hag-asan kaya malimpyo. Sigihan na niya maghagas niya. Maghagas tabunan. Ano siyang tabun? Tabun niya sa bangag. Pati pagkabugata na. Limpyuhan ni James. Bugnaw kanig tubig diri. Ang tangki guys. Hindi mi kato din kaya kusog mo siyang matubod. Kung bangag kaya aron nga kusog matubod. Yan, kaya nangagtulong, kaya nangagsilang guys. Hindi ka ato anong tubig din. Mani kanindot na puti sa bukid. Kay naidaghan tubo diri, di ka mabaw bayad-bayad sa tubig. Kuhaon ra sa tinubdan ang tubig dadon sa balay. Butangan og hose. Nawa, hose na siya di ana oh. Padung sa ubos pada na diha sa padung na sa tangki. Nya di asay padung nga sa ubos. Padung na ako sa ubos. Ito. Padung sa mong balay. Kana di na biyaan ni James ug di na siya matinaw gyud. Patinawon jud na siya maayo kuhaan sa mga lubog-lubog. Ang nakapabor na to dito sa bukid, kaya di ta magbayad sa tubig, di ta magbayad sa kahoy. Mga utanon, narasad. Ato sa lungsod, palitunon tanan. Dire, wa kaayo tay gasto. Araman. Ang bukid mo ay tinubdan sa tanan. Tinaw na oh. Tanangan niyo. Tinaw na. Di ka ato si James. Kuwas tubig. O, tinaw na. Kusog kayo nagagas. Di ka. Karoon tuod-tuod. Tabunan na aring tabun. Mama na siya tabun. Tabun na diya. Bugat kayo ng tabuna. Dali na siya mapuno. Kusog nagagas. Okay. Tabunan na ni James. At sus kabugat. Bugat kayang tabun. Digid kaukab ang bata na. Tumba na ni James. Ang bata ani digid kaukab. So humanay jud. Namo og limpyo. Kagas. Humanay jud namo og hagas guys. Limpyo na ang amo ang tangki na sad. Amo ni sige limpyo. Salamat kaayo ninyo guys yung pagsunod kanunay sa akong mga video. Og dako kay kong pasalamat ninyo nga naagyud mo kanunay. Og manghinaot ko nga naasad mo. Kanunay mo like ug mo follow ug mo share mo sa ako ang Facebook page. Thank you guys. Bye bye. God bless.